Oh, may bara to. Wala, legit nga bara. Bara dito. Guys, mag-imimig lamisa ni Lolo guys. Para punya, ini kamao naman ito yung part. Mo na nga mong engine mo si Lolo. Guys, kung bago lang mo sa among channel guys, ayaw mo kaulaw, huwag subscribe. Kayo. Isa dito daw, gamitan pa natin dito. Pero may haligi kita. Iuklok na lang. Guys, karon mo kami sa balot. Ano ako man nag-vlog, ikaw man ang vlogger ga sila. Ano dito na ang ko. Ambiance kayo. Guys, nami diri sa Bukidilla Quaker guys. Tara. This is we called bukong. Bukong ng ina. Bilang ganito lang. Wrong turn mo. Ay, nahalang gaya dara oh. Galupad na balon ba? Mali ang among pagsabot guys, sabi na among kanang balon nga galupad ba? Balon di nga kanang tubig. Kuan din oh, kanang unsa na spring, nature spring. Para guys, baby balon.
Kung makita ninyo guys, muna siya ang balon. Oh, small balon. Napay isda nga gagmay. Tapos na po yung nature spray. Ito, nature spring guys. Pero wala mo na yung ganin, no? Sabihin mo, no? Nilo. Hindi mo pa na yung mataba mo. Gasi, gakuan ka nang sa gini. Kita ninyo guys, nindot kayong lugar diri. Grabe kayo ka-press ang lugar diri. Tara, ito mo ato ka diri. Para makita ninyo guys kung unsa ka-press diri sa bukid. Snappy mga milo diri nga ginaingon nila guys katong kuan, katong wild cat. Kita niyo guys, wait lang guys, magkuha sa tawag ka ng kuan lapo kayo. Kita niyo guys, naraw. Guys, mangita mig kamuting kahoy guys. Paso na mo si Lulo. What's up, guys? Bali namin diri karon sa pinakadelikado nga parte sa jungle. Ang jungle bites. Jungle vibes. Bra. Makita niyo, guys. Wala ko rin makita karon. Kaya ra? Piniil, sino? Pwede man, bit-bito na mo na yung chinilas. Uy, Ha? Nami rescue guys, naraw. ano, rescue. Rescue. Tara. Tara, ano dire? Oh, tara. Bypass. Bypass. Dario. Pili man Dario. Ano lang mo? Yung stylers mo. Oh. Hala. Gibit-bit na lang ko, no? Slide ra. Slide kayo? Tama. Tama, ano yung lagyan? Tama ni. Dari man to si Lolo ni Agi, no? Uy! Kaso. Pantay lang. Sinilas. Ini lang. Dili kamuti, tumukuha ng papangos. Isot din eh. Wala din eh. Kuan, spike na yung chinilas. Police spike, Nicole. Ay, nilo, Ben. Pilit na ano? Mura naglapok Japon. Bad idea na nag-apinted sir. Tulong ko dali ah. Trail lang. Trail. Trail feet. Trailings. Trailings with feelings. Kaya ra? Gasip. Hinay lang. Gasip. Lolo. Unsa din ang gina ato kanang kamutihan nila Lolo? Naa na dira.
Snappy mga girls dito guys. Oh. Naulahi sila. Ano yung nindot kayo? Prog ka nang nasa wrong turn ba? Guys, naana si Lolo diri guys. Kita na gyud namo. Tas napig ganula dito. Slide kayo. Ah, sa? Niwang kayo. Dali natin butang lo. Oh, ni kamuti, cute kayo. Kamuti guys, cute kayo. Hanggang may tamis di ba? Okay ako sa kamuti, mura magsingkamas. Gani ang kamuti diri sa mga guys. Murag singkamas. Kuha na ni, kanang sa gini. Tatay. Kapila na nilang ang are di oh. Dua oo. Kamutis ba? Tayo mo ni daw kandilahin ba. Wala may sundan mo to kay araw na mo ni. Sa makuha kay gahit. Pero na sundang si Kono. Muna Singkamas. Singkamas. Crossbreed na sa kamuti ug singkamas. Pero violet ni sa lo kung alimbawa maluto na o kuan yellow. Yellow. Ugahon. Bani siya. Yellow kamots ba no? Tinanom na ni Lolo ba? Iyo. Daginot yun. Parang mga bata ba? Tao lagi ka, parisan mo ng kape. Kapa, buso mo na ba? Style ka. Pagkalot ka kamuti. Daot siya ba? Kuha na, butikol ang tawagan na. Butikol. Butikol. Butikol ano? Sa Tagalog ba? Butikol. Tapos daot ba? Butikol. Ang tawag ano daw kay butikol. Sa Tagalog, butikol tapos daot. Ang kanikwi ko, nakakita na ko sa wakas. Pero gamay kayo. Oh, araw. Uy, Kamutis. Kita yung guys, daga namin na ko, kamutis. Ano siya guys, makita ninyo na ingani ng mga kamuti. Mo ni siya ang tawag ani crossbreed. Bali gi-crossbreed ni siya og kanang kwan. Singkamas o kamuti. Ang tawag ani singkamots. Di ba? ayos ah. Crossbreed man. Singkamots. Singkamot si tawagan na. Ano, murag singkamas man oh. Oh. Di ba? Napagani diri oh. Kani mo yung mahalaan yun yung mga singkamas oh, tanawar ko to. Mo yung mahalaan kayo og singkamas. O to, crossbreed ang singkamas ug kamuti. Nayog singkamots. Magaling kang kupal ka.
Gago! Meanwhile. Hello! Oh, oh, oh! Ano, mabuyagan lagi ni Ron, ah. Burot yun ang itlog ni mo, Kulwa. Guwapo ko! Putang ina mo. Oh, ano siya mo, no? Snaipon lang kagkalit dira Ron. Wala, na di tao dira sa taas. Na di tao dira sa taas. Uy, gaji. Ha? Na, mga tao diya. Na di tao dira. A few moments later. Ini sudah trabaho kameraman, ay. Yan, tagdako-dako na to sweldo, ani. Tatasan ako ng dito. Muna to, 15,000 kada bulan. Ah, tikto yan. Okay. Okay kayo. O, rarakay. Ikaw. Butong ba na? Ano Honilon, butong. Holy water. Tapos ang sunod ng butong, butring. Dito sa taas, ang ato makita na dito butring. Dili na butong. Inom sa kul, uhaw lang na. Tamis, no? Hindi na pa ka. Ipainom lang ta ka ba? Kaya basig na uhaw na kag maayo. Guys, nakakita namin butong. Ang pinakakuan kayo, pinaka-power kayo, nakita na mo butong diri, napunit na mo diri o gipanitan ni Lolo. Kita ninyo ang paan ito. Tapos tanaw na to ang kanang punuan. Walay bunga. Mo rin sa himala kayo nga butong. Isa ra ka buk yung bunga na hulog yun. Madimalas nga buk nga ano, galog nga ano ba nga nyug. Isa nang gani kabuk ang bunga, nahulog. Nahulog ba yun? Guwapo ko! Oh, tama. Kita rin niyo guys? Yeah! Oh, na mga suya. Iya pa gyud. Guwapo ko! Woo! Woo! Woo!